oras na aron masayod tas mga nag-unang mga balita ug mga labas mga impormasyon. Ania na ang One TV News Break. One TV News Break. Kauban si Johnny Tome. Makadalit ka nato sa mga nag-unang mga balita, sulod ug gawas sa tundakbayan, mga nagpuwasi nga mga issues ug mga nagpagang impormasyon. One TV News Break. One TV News Break. Kauban si Johnny Tome ug karon ania na ang inyong anchorman, Johnny Tome, alang sa One TV News Break. News Break. Higala, kumusta? Ako si Johnny Tome, ang mga tundas of Ganinyo sa nagbagang mga balita sa One TV News Break, Misamis Occidental. Sa itong headlines, Orban 4 na balaka sa investigasyon ni Deputy Speaker Marcolita sa Malaubang Housing Project. Housing Project sa Malaubang, bawal ibaligya o paabangan. Kapulisan sa Tudela, aduna na'y person of interest sa kamatayon sa mag-inahan. Kapulisan o munisipyo sa Tudela, padayon pang blanco sa krimen. Board member Imi Lahay-Lahay, nagpahimangno sa publiko nga dili tuhan ang tuktok. Tuktok, wala gibaliwala ni board member Sunny Waminal. One TV News Break. Og karon sa detalye sa nagbagang mga balita sa One TV News Break, Misamis Occidental. Orban 4 na balaka sa investigasyon ni Deputy Speaker Marcolita sa Malaubang Housing Project. Gibati karon og gamayng kabalaka ang mga benepisyaryo sa housing project sa Malaubang gumikan sa investigasyon ni Deputy Speaker Rodante Marcolita ngadto kang Deputy Speaker Hendry Waminal nga maoy mipundo sa proyekto. Matud pa ni Proposed President Rosemary Decina, Confederation of Rural and Urban Poor Organization of Ozami City Incorporated, nga basin ang pagpunay o imbestigar ni Marcolita sa proyekto, makamugna na hinuon o kalangan sa trabaho. Gusto sa hugpong nga mapadali ang pagtibawa sa unang batch sa mga housing unit aron sa tuyo nga lain na usab ang batch nga itakdang himuon. Sa 800 kapin kunkulang nga mga miyembro sa proposi, mga 30 hon pa lang ka mga benepisyaryo ang makaangkon sa mga unit o sila kadtong mga residente sa resettlement area nga unang napiktuhan sa development. Gikatingala pag-ayo ni Decina nga gi-question ni Deputy Speaker Marcolita ang proyekto sa pabalay nga usaman ka pro-urban poor partylist ang representahan ni Marcolita o ang mga benepisyaryo nini, mga pamilya sa syudad nga walay kaugalingong luti o balay. Dili makatugot ang proposi nga mawala kini nga proyekto sa ilang grupo gumikan kay sugad pa niya itong 1992 ang ilang pangidahay o pakigbisog nga matagan o libre o disinti nga pamuyo ang mga urban poor sa Osamis o sa panahon pa lang ni Deputy Speaker Hendry Waminal o Asinso Osamis Administration natuman ang dugay ng gidamgo nga grasya. Ang among pangutana, nganong kami mga public question nun man? Nagihatagan kami og tabang ni Congressman Hendry Waminal, ni Mayor Ando, nga pila, sa pipila ka administrasyon, wala gyoy nakaako pagbuhat ni ini sa amo adinhi. Karon palang sukad nga natabangan mi ni Congressman Hendry Waminal ug labi na sa atong mayor. Dako kayo among pagpasalamat nga misanong sila sa among mga hangyo ug naluoy sila kanamo ug ila kaming gihatagan ug higayon nga makapuyo ug usa ka balay nga nindot disinte ug concrete nga balay nga sukad kung buot lang hunahunaon mga matay na lang siguro mi dili gyud mi makatilaw ni ini nga balay kung dili tungod nila ni Congressman Hendry Waminal ug ni Mayor Ando. Ug usab kini tungod sa tabang sa ato ang barangay captain si Kapitan Saulo nga mausab nagakuyog namo para pagpaluap ni ini tanan. Karon nangutana ko nimo D.S. Marcolita, sa tibuok Pilipinas
nakita man si Ronimo. Naabay, nahitabo nga mihatag og housing project nga congressman og ang atong og mayor nga sama ni ini kanindot. Naaba sukat sa tibuok Pilipinas. Naay mga housing project pero dili hatag. Kaning amua ihatag ni sa atong LGU. Libre. Walay bayad. Og gihatag sa atong congressman. Karon dako kay iyang plano para sa amua dinhi. Kasi iyang gisulti nga papuy-on ko kamo og usa ka disinti nga panimalay og nindot nga palibot para pagdagko sa inyong mga anak malahi na ang inyong apelyido. Dili na mo mga urban poor, mahimo na mong mga urban rich. One TV News Break. Housing project sa Malaubang bawal ibaligya o paabangan. Dili mahimong ibaligya o kababangan sa mga benepisyaryo ang libreng ipanghatag ng mga housing units sa Malaubang. Gipasabot ni Proposed President Rosemary Decina nga tipik og bahin kini sa mga kondisyones nga gustong mahitabo nila ni Deputy Speaker Henry Waminal og Mayor Sanso Fernando Waminal bugti sa tanyag nga 100% free nga pabalay sa mga miyembro sa Proposi. Gawas ni ana gusto usab sa kongresista nga ang maong mga unit mapahimudsan pa sa musunod nga henerasyon kadugo og kapamilya lang sa nakalistang benepisyaryo. Matud pa ni Decina nga kun adunay mga benepisyaryo nga musupak sa nasangpit nga kondisyon, aduna kini atubangon nga penalty. Nakasiguro si Decina nga pang long lasting ang ipangtukod nga mga housing unit sa Malaubang gumikan sa kaligo nini kundin iyang matawag nga unang proyekto nga nahitabo sa tibuok nasod sa Pilipinas o kini nga proyekto credit sa public service nila ni Congressman Henry Waminal o Mayor Sanso Fernando Waminal. Mas labaw naming nalipay nga kami mismo sa urban poor diri sa Malaubang nahatagan aning housing. Dili basta-basta kining housing nga gihatag sa LGU o ni Congressman Waminal sa amua. Concrete ni. Forever. Mamatay na lang talin he. Kung di lang mo makasupak sa ang mga membro, di lang sila mo supak sa violation, makabiolate sa balaod. Kaya simpre, kung mahatagan ka ng housing, naaman po kay pirmahan nga papel, nga dili gini siya pwede ihatag sa lain, gawa sa imong pamili. So dili ni siya pwede ibaligya, dili ni siya pwede rentahan. Kay proyekto ni siya sa gobyerno. Mauni nga, ang mga membro na mo, amo na po ni silang gipahibalo daan ini. Nga kung mahatag ni sa ilaha, dili ni siya pwede rintahan, dili ni siya pwede baligya, siya membro, siya gyud ang mupuyo. Huwag na apo ni sila ipirmahan. Pero sa giingon na kung uspo na ako, ang sulti sa atong congressman, ang congress sa atong mayor, hatag. So ang uban, maingon pa nga, ah, istorya na ng hatag. Inko, imposible po ang atong congressman, Henry Waminal, o ang atong mayor Ando Waminal, mo istorya na sa media. Maingon nga, hatag paghuman papirmahon mig utang no mo lisod po siguro naabya po yung word of honor ang ato ang congressman ug ang ato ang mayor. One TV News Break. Sa laing bahin kapulisan sa Tudela aduna nay person of interest sa kamatayon sa mag-inahan. Aduna na'y nakitang person of interest ang kapulisan sa lungsod sa Tudela nga posibleng na malambigit sa pagpatay sa usa ka inahan ug anak nga nahitabo niadtong Marso 31 sa Barangay Nailon, Tudela. Apan gipasabot ni Police Major Roland Dunor ang hepe sa Tudela Municipal Police Station nga sa pagkakaroon ana pa lang sa nasangpit nga level ang investigasyon gumikan kay matawag pa nga dili paigo ang imbidensya aron matawag kini nga mao ang suspect sa krimen. Ingon ini kalisod ang ilang gisudlan nga investigasyon gumikan kay dili gusto nga masaypan sa pagtudlo ang usa ka tawo nga inosente sa insidente.
sa pagkakaroon, padayon pa ang ilang pagguha og mga impormasyon gikan sa kasaligang mga individual, ayha muhimo og legal nga aksyon ang kapolisan alang sa pag-aresto og pagpahabtang nini og tukmang kaso. Din sa meron na po tayong ano, persons of interest kung meron man sa ngayon? Yes sir, meron po tayong persons of interest. Yun nga sir, sinabi ko, we are in the process of collecting circumstantial evidence or testimonies para naman baka sakaling malink yung mga persons of interest natin doon. Para naman hindi tayo makasagasa ng mga inosinteng mga akusado. We are careful in this investigation because we believe yun ang paniniwala natin na mas mabuti pa magpalaya tayo ng 1,000 kriso kaysa makasagasa tayo at makakumbikto ng isang taong inosinte. Samtang ang patayng lawas sa mag-inang biktima nga si Christy Bapor Bacaro o Kent Jerwin Bacaro giatod na sa ilang kapulayang dayon niadtong Abril 9 sa public cemetery sa Tudela. Puno sa emosyonal o kagol ang nasinati og sa mga suod nga higala kaparintihan sa mga biktima. Gani ang bana sa biktima nga si Jerwin Bacaro halos nakuyapan na sa iyang kagol sa gidangatan sa iyang mag-inahan. Usa lang ang iyang singgit, maulang ang hustisya alang sa iyang mga minahal sa kinabuhi. Newsbreak. Kapulisan og munisipyo sa Tudela padayon pang blanco sa krimen. Alangani na si Tudela Municipal Mayor Samuel Paruhinog kung ang insidente sa pagpatay sa mag-inahan sa Barangay Nailon masulbad ba kini sa labing dali nga panahon. Gumikan kay hangtod nining higayuna, wala pa'y mitimaw nga suspitsado, taliwala sa gitanya nga reward alang sa makatudlo sa responsable sa krimen. Kini ang hinungdan nga padayon ang iyang pag-awhag sa mga lungsuranon nga tabangan ang kapulisan o ang gabanan lokal pinagi sa paghatag og impormasyon aron matagan og hustisya ang makaluloy kayo nga kahimtang sa inahan og anak. Sumunay kong hangyo sa katawahan sa Tudela nga dili man yung masulbad sa mayor, dili masulbad sila na polis. Kitang tanan, community. Kinsa itong nakakita na igamay pura gamay ending agan ang gamay kasi tawag anang makatabang ba lead ba kada guide nga makakunik ang pulis nga masulbat atong isutogan sa pulis. Kay di na man na pwede ug ato nang ilongloong son pagsulbat sa kaso, son pagsulbat sa krimen. So mura gina panawagan ako sa tanang katawhan sa lungsod natay gamay na bawuan atong i-contribute. Diri na ko, pwede itawag, isulti, kaya ako nalang na mo paabot sa polis. Kung mahadlok ta nga, mailhan ta, pero gusto gina ko, karon ang komunidad,
isa ginis na kong paigtabang kasulbad ang mga problema. Padayon usab karon ang pagpangalap sa kapulisan o informasyon niya atong tulog ka mga individual nga nakakita sa maong dapit pila kauras human sa insidente. Sumala sa kasayuran nga nadawat sa mayor nga ang maong mga individual gihatod kini sa usa ka motor cab padulong sa National Highway o gihulagway nga basa kaayo gumikan sa ulan samtang naghulat og bus nga masakyan. Kasamtangan na nga gitumbo karon sa mga otoridad ang motor cab nga nasakyan pamasin nga makahatag kini og lead sa kaso. Ang katunang igsuon kagapon mo na mismo nagsulti nako nga mayor. Anong paghitabo daw na ato lagi tulo ka tawo nga nisakay og tricycle. Okay. Nga nisakay basa kayo tulo ka tawo ang isa dakong tawo. Dito na naog sa nailon mo puy paglabay sa rural nisakay og rural. Nakaila sila ng tulo ka tawo. Ang dili na ilan di ko kay bolok ba. Ang iya po ang driver naman gisakyan ako sa nagimo na mangisulti sa police. Mm. Sa humana ko nang istorya ang hipi. So wala ko ming hipi nagkaistorya ako po kunya ka pangutana ako sa update ato. Nag-verify ba ito nilang driver nga isakyan? Nasakyan, ang tulog katawo. Oo, oh, kinsang driver ito. Mm-hmm. Nga, mga almost siguro mga 8:30 or 9 o'clock nga anong nangasayro pa po ito siya. Mm-hmm. Siya ba po nung isabot ito siya, pagkiyo mm-hmm. pa yung hanggang ito ba? At ito ba, gikan dito mismo sa kuhan, katong crime scene. Murag sa nailon ang sulit. Basta dito nga barangay. Ang igsuon at itong namatay mo yung nasulit. Nag-istorya, o. Pero pag yun ako niya nga, ako tatawagan din si Hipi. Ngayon sa ako nag-isulting Hipi, Mayor. Mm-hmm. O, sige, okay, nabilo na si Hipi. TV News Break. Sa laing bahin, board member Amy Lahay-Lahay nagpahimangno sa publiko nga dili tuuhan ang tuktok. Nagpahimangno si board member ni Misyo Amy Lahay-Lahay nga dili magpalabi sa emosyon bunga sa katahong mga report. Nagkanayon si Lahay-Lahay nga sumala sa iyang mga impormasyon sa kapulisan o guban pang mga ahinsya sa kagamanan nga walay kamatuuran ang nasangpit nga mga taho. Iyang giklaro nga puro lang pulong nga kuno o walay gayoy igong ebidensya nga nagpamatuod nini nga tinuod. Kung magpadala nini ang katawhan, dala na hinoon kini nga dunay mga individual nga musakay sa panahon sa pagbuhat pa og dugang mga iligal sama sa pagpangawat o pagpanghadlok. Dako usab ang pagtuo ni Lahay-Lahay nga usa kini ka taktika sa politika. Labi na ang paghatag og daotang dungog sa kasamtangang administrasyon. So, sigon sa ko ang nasayran, no, kabahayan ng tuktok. So, ang katawahan naman yun sa ito ang lugar na mo'y nagpakalat og maiba. No, labi na nga ipaagi nila sa social media, ipost nila. So, nahitabuhin noon nga ang katawahan na ito, labi na gayo diri sa lugar sa Usami City, nga napanik na nung uban. Pero, dili kita ingon nga mutuo tungod kay wala pa man gyoy klaro nga nakita kay ang mga istorya sa katawhan nga na nakakuan nakahibalo nga na ay nanuktok puro man kuno ang istorya gud no wala gyud klarong kamatuoran ba so muna nga ako lang iawhag nga dili kita dali-dali nga mutuo kay wala pag klaro nga usa ka tinuod ang maong mga isyo. No, basin siguro nga ang mga katawhan nato dire, no, sa siyudad sa Usamis nga aduna pagay mga tawo nga gusto nga muguba sa atong administrasyon karon, no? Nga maayo na kayo ang dagan sa atong administrasyon sa siyudad sa Usamis ug labi na gayo sa distrito 2. So, imposible nga na na po yung mga tawo nga gusto muguba sa plano sa ato ang congressman, sa ato ang mayor. So, nagbugna na po og dili maayo ang mga isyu ang mga tawo nga gusto og dili nga mapadayon nun ang kalinaw sa ato ang siyudad ug labi na gayon sa distrito 2. TV News Break. Samtang tuktok wala gibaliwala ni board member Sunny Waminal. Gisip og gitratar ni board member Sanso Sunny Waminal Jr. nga tinuod ang gikatahong mga report sa insidente sa pagpanuktok og balay sa 10 oras sa kagabion. Matud pa ni board member Sunny Waminal nga matinuod man ang insidente o dili, gipaalerto nini ang mga residente partikular sa iyang gilagarang barangay og mga BIPAT member.
ang iyang rason kung nganong mipahagot siya sa seguridad aron sa tuyo nga basikop ang mga individual nga responsable sa pagpanuktok. Gibati na og kabalaka si board member Waminal, gumikan kay naghatag na kini og kahadlok sa mga residente labi na niadtong mga individual nga mituo sa nasangpit nga impormasyon. Kini nga direktiba iyan usab nga gipadangat ngadto sa hugpong sa mga barangay sa tibok probinsya sa Misamis Occidental. Kon og galing tinuod man kini, bukas usab siya nga makigatubang sa mga individual o grupo aron masayran kun unsay ilang katuyuan sa ilang kalihukan. Nga muna, bahin sa tuktok, dayon kagabi nagpa kuan jigo, nagparin alert ko sa Lam-an o sa tanang kapitan ako silang ipantiksan, bahin sa aning tuktok kay lagi na naman ko yung nagkapasan sa kinabuhi. No? Oh, Tudela. So, yes boy, so... Gani, lubong karon no, katong mag-ina. Oo. Yes boy, tinawagin na boy. So akong hangyo sa mga katawan, kanuna kitang hugot bakos karon, ilabi na sa panahon sa kagabhion. Dili lang kay ang COVID, kung dili kaning tuktok karon, nga kung mahimo, dili na lang yun abrihan ng og naay manuktok. So, total, manawag naman po na sila, 15 na sila. So, sa kanatong mga barangay kapitan, palihugta sa atong council, sa atong mga frontliners, diya, ang ato ang mga BPATS o BADACS, palihukon, ginato na sila 24-7. Kay kini sila karon, gikan sa Tudela, Clarín, nisulod sila sa Osamis. No? So, dilit ang magkumpiyansa, basta pag nae kay na hinala diya ang tao, diretso na dahinta, kay balo na ta sa PNP hotline. Kay gani kagabi, boy, grabe ng monitor sa atong kanbay, nagbuntag, boy. So, ako sa langkingnan nga, kana ato na ipadayon. Okay, o sa ubang pong mga barangays, ako na po nang ipartik sa mga kapitan nga, dili ta mo kumpiyansa. Kay tungod ano yung mga tao na nga mukalas sa kinaboy. Then, ako pong address sa mga nagtuktok, kaninyo mga sirs, kung mahimo lang ato na lang ni untang undangon, mga igsoon ko diya sa tuktok, kay lagi naghatag ni og alarma sa atong mga katawhan. Ang uban in town boy nakadungog boy na ina kuyapan dayon nakahimo og nervous nakahadlok di na gani makatulog ang ato mga kaigsoonan. Palihog lang ta mga igsoon ko sa tuktok kung pananglit na amoy tuyo sa barangay. Istorya hilan niyo sa kapitan. Kay kanu mga kapitan pwede mamimo atubang ninyo unsay inyong mga problema. Hangyo anda masad may basta makailan namo pwede mi makatabang sa inyo. Dili lang nato ipaagi mga sirs igsoon ko diya sa mga tuktok nga atong ipadayon ang pagtuktok kay lagi ang atong mga kaigsoonan karon na nervous na gitaon. One TV News Break. Mokadto ang hanay sa nagbagang mga balita sa One TV News Break Misamis Occidental. Akong pagtibaya sa tanang mga televiewers nga kanunay nakatutok sa mga programa sa One TV News Break Misamis Occidental. Akong pagtibaya sa atong ma-abtik nga board member nga si board member San Susani Waminal, ang presidente sa Liga ng mga Barangay sa Misamis Occidental, o ni board member Nemesio Imi Lahay-Lahay, ang chairman sa Committee on Peace and Order sa Sangguniang Panlalawigan. Diya sa LGU Clarín, headed by Mayor Glory P. Loring Rua, uban usab sa ma-abtik nga municipal administrator Engineer Jiu-Jiu Rua, mga ISB members, Vice Mayor Sunso Navarro, labi na ni ABC President Kapitan Pretty Maliksi o ni Board Member Miming Rua sa Sikan District. Sa itong maabtik usab nga Majority Floor Leader Attorney Mars Tapayan sa City Council uban sa mga City Councilors o ni Consial Junjun Sakit niya. Og sa maabtik nga batanon nga Mayor Susamis nga si Mayor Ando Waminal sa Ascenso Osamis. Sa ngalan sa Dibok Puwersa sa One TV News Channel Misamis Occidental, pinagi sa atong puwersa. Kini ang inyong ubos nga alagad, Johnny Tommy ang muingon, kahadluki ang tao og maalaot ka, salig sa Ginoo og mabulahan ka. Dagang salamat, Misamis Occidental. Mao kadto atong mga nag-unang mga balita ug mga labas nga mga impormasyon kauban si Johnny Tommy alang sa One TV News Break. One TV News Break. Hantu sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.